sa pangkiday and dayon ko ni kinabuhi na unsa naman inga nilang bagyot taani pirme mo trabaho pagabot sa sweldo sakay sa bao diretso sa balay remit dayon sa nanay pero nagtago ko gamay laag-laag ko ginagmay basig matsambahan makita ko ang gwapa nga inday bas hindi ay mahigugma siya sa ako gamay unsay may pagtuo bisag wala ko'y grado pero talentado bisag ing ani ra ko tutok ko gamay makaingon gid ka nga gwapo man di ay unsa man gyud ang tinuod sa akong kinabuhi itsuraan man unta ako gamay kung sa panginabuhi mabuhi gyud ka na ko inday kay ang akong kasing hulanay ug makita ka inday ka ikaw ra gyud wala nay siya nagyud ang niduol sa akong nanay sa ilang pagbinay luway sa mga istorya sa gibati niya nga gugma sa ako agi kasal kaming duha sa simbahan nga walay pagduha-duha nilabay ang mga adlaw nagtingal ako sa iya kay nausab naman siya pastilan nga bayhan na asa ang hustisya sa kalit nagibiyaan dayon ko niya dayon ko niya unsa man gyud ang tinuod sa akong kinabuhi itsuraan man unta ako gamay kung sa panginabuhi mabuhi gyud ka na ko inday kay ang akong kasing mulanay ug makita ka inday kay ikaw ra gyud wala nay unsa man gadang tinuod sa akong kinabuhi chia unsa man gyud ang tinuod sa akong kinabuhi itsuraan man unta ako gamay kung sa panginabuhi mabuhi gyud ka na ko inday kay ang akong kasing mulanay ug makita ka inday kinaboy